Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ung sa dili pa. Ako basahon ning pipila nga nag-comment dahil duha ka lugas si Winsky Notalik. Salamat Lord sa sumpay, hihihi, gahulat jud ko ani. God bless. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Winsky Notalik. O kang Lucky Vlog hapon, salamat kayo Lucky Vlog. Minaw na sab ko drama diri nga side load. Salamat kayo no. Bisan asa day ka nga side load maminaw. Salamat kayo Lucky Vlog no sa pagpaminaw. Bueno, itamaglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Pirla sa Bukid, Part 16. Nagasulti ko. Bitayon yun sila. Toto! Kabata pa daw ni mong mamatay to. Tula, pasiluha ko sa pagsukol mo ha. Dito. Sige, ibutang na sa bitayanan ang bitayonon. Nikay, I love you. Dili mahimo nga mamatay ka, Toto. Dili mahimo. Mamatay na giguan ni Nikay. Nikay, day. Di ba doon naman kay Gahom? Ayaw itaw ipapatay si Toto. Ay. Lula, wala ko'y gahom. Wa. Sige, higpira sila sa liyog o bitaya. No! Ayaw! Ayaw! Lula! Toto, itaw to. Huwag ka pa sunod na ngayon ito. Ayaw niyo ba tayo, Toto? Ingon mo lang ito eh. Na. Gigot ako. Tuwara ang perlas. Ang perlas ka na. Oy! Sakil mo na sa mga perlas. Nagatil mo wala. Perlas! Uy! Nay! Tara ka! Ayan, Nay! Ang perlas! Ngayon mong santel mo! Bidawol kay Nikay. Uy! Si Nikay ang iyang gusto! Perlas! Hain ang perlas! Madam! Madam, ako kang! Dili! Si Nikay gud ang tagiya sa perlas, oh! Tara ka! Mitugdol na kini sa iyang kamot! Ayaw ka mo pagkika niya! Perlas! Mitugdol sa imong kamot ang nagkayo. Nikay, gamanan ka nagbalik. Gamanan ka na, Nikay. Kuhaan ka ng imong kayo, Perlas. Ikaw ginay ang gitugahan sa kagamanang perlas. Mahal nga, Hari. Buhili sila sa Toto. Kung dili ka gusto, nasunugon ako kining mong palasyo. Hala! Buwi sila! Buwi sila! Adlok! Dili na ka mo! Mamiya na ta din Pero, madam, ang perlas! Mangita kita gihaing higayon nga makuha ta ang perlas. Dali na mo! Anhala ko sa kong anak-anak, madam. Dili! Kamu na nga kung mga alalay karon. Kung may lain tang buhaton, sunod ka mo kanako. Oh, madam! Ay! Dali na, Andoy! Ganahan mo tako nga adto lang una ako sa kong anak-anak. Kung mabuwag ka na ako, tugkan ti ka og hubag-hubag nga way kaayuhan. Anak na ko uban ni mo man. Nikay! Salamat. Didingman giday ko. Kailan mo kupati yun eh. Uy, salamat din, Apo. Ngawa ka mahinayon o patay sa hari. Saday. Mahal nga, Hari. Ayaw ko sunugan kay. Handok. Uwa ko'y daw tang buhaton ni mo. Apan, kinahanglang mo saad ka na.
nga dili ka na mo patay bisan kinsa sa imong mga sakop nga makasa. Pero... Kung mo patay ka pa, sunugon ko kining imong palasyo. Ayaw. Mauna lang kini ang ako palasyo. Kung mao ka na, sa ari ko nga dili na nimo pakanon og tao ka ng imong mga buaya. Dili na sila mga kaon o tao. Og dili ka na sa mo pasakit na mo. Dili na. Og aron makasiguro ko, nga dili ka na magbuhat og dautan, mahikapa ko si mong kamot. Unsaon magtulimo ni kay? Akong tan-aon kung nagsulti ka bas tinuod. Akong tan-aon kung unsa ang imong buhaton sa sunod nga mga adlaw. Dool na ka na ko, mahal nga hari. Ay, kumpiyansa niya ang hari ni kay. Ni ang akong kamot. Hikapa ko. Oh. Sukrata magawa! Oh. May gubat. Usay gubat. May gubat nga mahitabo din si mong palasyo. O mahurot ang imong mga sundao. Usa, may nakita ka sa umabot. Oh, Kung mao ka na, kinahanglang mangandam kamigtaran. Pati uga ang tropita sa gubat. Hey, ni kay. Mampil ba ito silang gubat, ha? Hindi ko. Mampil ba ito? Hindi ko. Yawa ni mamatay ito. Dirita mamatay. mao ka nang nakita ko sa paghikap ko sa kamot sa hari. Nakita ko siya nga nakig-away. Og daghan ang namatay siya mga sundao. Asa mo ta? Asa mo ta hindi, ha? Asa ta hindi? Saan man eh? Sige, tagatawa ni. Ha? Ni kay. Uy. Unsa naman taon niya. Uy, dili naman mo nga akong kabuhian eh. Naluyan ako sa akong kabuhi. Di kay tabagi ko. Gamahalan ka na. Pamataw balik ang akong rayna. Dali ka mo. At tuon ta ang rayna. Ni kay. Tinurbiya ito nga kong gisulting, ha? Mitoo ko nimo. Mitoo ko nimo to. Pero onya na ta nang gugmagugma to. Niya ta sa krisis karon. Ambi ka ng imong kamot. Gimingaw ka sa kong kamot, kay. Pagunita ko si imong kamot. Niya ni kay. Pagluka. Perlas, kuha ang sakit dito to. Giubo mo na kinuna siya ni Kay. Nasakitan naman na nang akong apo. Sakit to lang to? Ay, pagsamog lang. Kay kitambalan kong ni kay. Pero giubo man ka. Doon naman ko, no? Lo! Ayaw katawa. Ay, sorry. Ni kay. Ayaw katawa. Ni kay. Ngano to? Di na ko makatawa kung musulti ko. Ayaw Nakakita mo? Wa na ko makatawa. Maayo na ko ni kay. Ayaw lagi pagkatawa. Lola! Naayo na lagi ko. Huwag pagkamayo ka. Magsigil mo yapon lagi kakatawa. Lipay man na dyan. Kasi mahila ko. Tambalan ka na giday ni kay. Ayaw tambali ang kanang asawa ni kay. Ang kanang asawa, sorry ba? Tambali. Bitayong gitagbali ka na. Ako ba't kanya? Gibitay ba ako? Tanawa, Lola. Wa na ko makatawa, no? No! Ayaw katawa. Wala. Nayon ako, Lola. Ayaw pagsugot nga sugoon ka ng hari kay dito siya. Pati na. Bisaad ako nga dili na ko mupatay ni kay. Asa ko tuloy mo? Salamat. Tuon na lang to. Awa, Lola. Normal ako. Leading man na sab ko, manulti. Hilam na! Saba ka na to ta? Dali ka mo. At tuon tam himutangan sa rayna. Ayun, gano'n yung reyna rin kay. Toto, leading man ka. Kinahanglan makamao ka mo pasaylo. Din. Mo na to. Sige, ako lang pasilo ng hari. Dali na ni kay. At doon na itong reyna. Tara! Pinaliging man po da. Tanawa, Lola. Mayo na ako manultis, ha? Di na ko amaw-amaw manulti. Ayaw lagi pagpangambog.
Niding man magkahaka! Uy, madam, ako kang kalma lang. Mapiksan mi anang imong kasuko, ha? Wa na tayo mahimo, Madam Bakukang. Tuanan ni Nikay ang pirlas. Mao gyud. Mao di ay nga, di na tumadakpan kay nangita di siya sa iyang agaon di ay. Nganong sinikay man ang iyang gipili. Kay gwapa man. Ay! Kay madam, nakita na. Mangwitnik man ka, madam, oy! Dili mahimo nga mas dunay mo labaw sa akong kanyag. Oo. Uy, gwapa ka sa imong huna-huna, Madam. Niduta sa ni mo guna-una, madam, no? Walang ang labing matahom ni ining kalibutana. Og ang tanan nga gustong mo labaw nako. Mahalaw! Nikay, asam tapingon nini? Ha? Dili na. Asa tapingon? Sa kwarto si Reyna. Ang kutsong talito. Ay, Likay, nagsige og pasiplat ni mong hari. Sag di na siya, Lola. Kaya di na siya kapiog ni Nikay. Isukin na si Nikay. Niyara sa kwarto si Reyna. Okay na. Haring Burak. Mahimo ba pasudlon ako sa kwarto sa imong Reyna, si Toto o si Lola? Nibuong ko Nikay. Sige yung taglakaw. Pero na natadiri. Ano na? Buhata ang tanan ni mong gusto. Ano may naw di ay. Gawas doon ka na dinhi sa akong palasyo. Basta mabuhi lang nimo ang akong Reyna. Dali ka mo sa sod, Toto. Lola. Oh, uy, hala. May namatay. Wa na siya mamatay. Natog lang na siya. Oh, nagbigla tingay na siya kay nakatuog siya maayo. Kailan na siya katuig din natuhog, Toto. May bata na nga midako. Ug wa paghihapon siya makamata. Nindot sa reaction doon na. Haring Burak. Higapon ako ang Reyna, ha? Buhata ang tanang gusto mo buhaton kaniya ni Kay. Magkamata lang siya. Unsay nakita naman ni Kay? Ha? Unsa man? Ang naong sa Reyna. Ganina luspad kaayo siya. Pero karon namuwa siya. Ang ano ka ang kalit mong nausab ang iyang panit. Uy, may sundaw sa hari nga misod. Unsa imong tuyo? Digay, ako ni, sa ilmo. Elmo? Salamat nga okay ra ka. Si Tatay Andoy hain man. Okay na siya. Nakatago ramig tarong. Basing gigutom ka. Kanaaning saging, Ha? Gidadaan ko ni mog saging? Okay ba sino? Gigutom na ka. May saging de din, he? Ayo, do na, daghan kayo. Sige na, kanaan na. Salamat ini, ha. Pero onya na nako kanon. Kaon na. Kanaan na, karon, ha? Almo, abi nimo, dili ko ganahan og saging. Unsa? Dili ka ganahan og saging? Unsa man putasa ang ganahan nimo, ha? Ganahan ko og marang. Marang? Uy. Mo nang akong ganahan. Pero ako gyapon ning kanon ng saging. Tilawi lang una na. Sa di pa na malawos ba? Almo, sa ako ning giingon, kanon rin ako unya. Idungan ni nako sa panihapon. Pero ano man di kung karon na lang nimo kanon di ay. Mas maayo nang makakita ko nga imo na gyud ang kanon ug dili ihatag sa lain. Ngano man di ay? Unsa man ka espesyal ning saging? Kuan, tamis magud na kayo ng saginga. Hinugnas punuan matud pa sa naghatag na kuana. Do na di kasagingan din, he? Kuan, ang mga ngayam ang nanguhaan ng maong saging. Mao ba? Sige na, kanaan na. Almo, unya na lagi ni nako kanon. Sundaw! Unsay imong gibuhat? Lakaw na sundaw. Salamat nining saging akong gipangayo. Oo. Nangayo ka di ay o butas sa sundaw. Mao nga akong gihatagan og saging. Maayo kay ni aka Haring Burak. Tanawa ang naong sa Reyna. May kulor na ang iyang naong. Buhi na kayo siya tanawon. Kalit siyang nausap. Usa may gibuhat nimo aron mausap ang kulor sa iyang aping. Wa man. Igo ra ko nakiksulti niya. Sama nito, magunta man ito. Kano la?
Ani lang ka, dini lang ka. Asa naman sa day ka? Biyaan na sa kunima? Saan siya magsusigos palibot? Ano bang masigurado na ko nga sip tita? Saan kay? Lidigman ba ako kalimot ka? Ako ang angay nga maglihok-lihok kanunay. Ikaw ha, may balik na sa kanimong kagaraon ha. Garaon! So naman taon ka la. Sabta lagi ko. Sige, diya ka lang. Pahuway des dayon. Saan? Pahuway des lang. Ingatan pa Pahuway na og laom. ito. Pahuway og laom. Kailang hinanok ba? Sige, una ko. Di mo ko mahimutang ha. O pasinig kayo ng bana mo. Balik ko na ko siya sa kwarto sa Reyna. Uy, may sundaw nga nagbarbarog sa gawas. Iyay. Di pa ko gawasan ng among kwartong way putahan ha. Nikay, gibati ko nga ikaw na yun ang makapamata sa kuray na. Oh, aha? Sige, padayon sa pagpakigsulti ka niya. Pero dili ko maniguro nga makamatagit siya ha, mahal nga hari. Ang pirlas, gamiti sa pirlas nga kuray na. Gigunitan ko na siya, pero wa siya makamata. Ikaw hinuon ang nakita ko nga gidunggab niya. Wa ka ba mahadlok nga mapatay sa Reyna? Kung makamata siya, haring burak. Dili ka ba di mahadlok nga matinuod ang nakita ko sa kuna-una? Klaro kayo nga gidunggab ka sa Reyna. Nasuko siya. O gipangitaan ka ni siya inyong anak. Wa na ko'y bahimo kung maogyo ka na ang kapalaran nga ako nga mamatay ako sa mga kamot sa kuray. Sige, paningkamutan ko nga makamata siya. Pero nakasiguro ko nga dili-dali. Makapaabot ko. Saan mo na sundaw? Langas mo kayo? Sige, mag-coaching sampot. Uy, milingi siya. Uy, iyang gitangtang iyang helmet. Si Ilmo mo rin na! Ang limpis mo rin na! Ilmo! Uy, Toto? Anong ibalik mo nang sunob yung helmet? Nakita na noon ko ni mo. Sam kay? Ha? Pagsaba, ha? Do, kabaon ako. Ha? Kabaon ako do. Nagtago kasi ilaw mo na yung helmet. Pagsaba, lagi sa baasan ni mo. Uy, asam ka? Oy! Ritis! Manglo! Sam ni si Ilmo. Wala mati. Nahadlok nga akong ipanabi. Sagdanan na ako siya eh. Kansay naman siya na ako. Kaya haod na mas ni kay Dinis Palacio. Pwede na ako magsuroy-suroy. Bisa na sound. Sorry ay. Sarong nitsit. Ako! La! Si ako ka lang nasa ibabaw sa lamisa. Luya ng flower base. Ako! Kumusta ka ako? Anong nagtago-tago ka niya? Diwindi ka po, ka. Kumusta mo ka do? Naplanon namin nga mo ikyas karong gabi. Unsa? Maluhoy ka! Pabangini nga makalaban sa tulay. Unsa? Uy! Ako'y mamatay na yung giyangyo. Ako, gisura na ako eh. Pamatiha una ang among plano. Nakakita ka ng pulpahanan. Sa pagtuon na ako, di kita. Klaro kayo nakita ko eh. Sa may sura na. Sa sud anak na ay mga uniforme. Sa sundalo ining palasyo. Nagsunog ka anak. Nya. O di mong abihan ang pulpahan. Padulong sa tulay. Patabok sa pikas tampi. Unsa? Unya imong pirahon ang yawi. Aron mo paubos ang tulay. Og nakalabang mi. Unsa? Tutok maluoy ka. Bati. Pabangini. Kay nakabati kami. Nga kaming mga kawindi. Ilawog na sa buhaya. Ugma sa buntag. Kamutanan mga duwindi? Si Bliha na ay kamutanan. Gagmay mo ilaw mo sa buhaya. Sultihan di ka ako. Di na may tabo. Kay misaan ng hari kang nikay nga di na siya mapatay. Ganina lang. Misaan siya. Makakana. Sa? Karon pa lang kami nakadawat og mensahe nga og mailawog na kami sa mga buhaya. Sa? Maluoy ka. Tabangi kami. Sinod na ko. Tinuod kayang gisulti. Namakag lang ang hari. Lola? Ay, oy, ani kay. Nakatog yung kuda. Hain si Toto. Gawas man to, oy. Magsuti ko no sa balibot. Mao ba? O niya, unsa man, imong nabuhi ang patay? Dili ko makabuhig patay, Lola, uy.
Muga ni, lisura na. Pero nahibaw ko nga makabati ra ang Reyna sa akong ipanulti. Ngano na kasiguro man ka? Tungod kay nausaban ang kolor sa iyang naon sa nang nakigsulti ko niya. Bahin siyang anak nga kaluha. Oh, mao ba? O kung mao ka na, sige higit bahin siyang mga anak. Ha? Oh, masaging kang da? Ola, ganahan ka? Oo, ganahan kong mukaon og saging. Oh, imo na ni oh. Kamusta na nga kung gisugo kanimo, Elmo? Tuwa na ni kay ang saging nga may hilo. Uy, iyang gidawat. Iya ba gikaon? Iya rang gidawat oy, pero wa ko makakita nga iyang gikaon. May problema lang gamay. Unsa man ka na? Di maday ganahan og saging sinikay. Marang man ang iyang ganahan. Marang? Oh, marang. Uy, unsa man ang mananapa? Uy, dili na mananap. Prutas na. Mahurot sinikay og tulo ka marang sa usa ka kananan sa una. Pangita og marang andoy. Unsa? Sa man dapitan nga gidad-an ni ako na ko eh. Uy, ako! Asa man ka? Ako! Oh, uy! Naaram ka diha. Maramungan din mo eh. Huwag ko magabagantay nga. May kambyo na di ka na ko. Moday nga, kalit lang nga, migaan akong kilid. Oh, migaan na nun. Mibugat akong likod eh. Oh, uy, kumidya na itong ako. Di na lagi kumura. Ay, lagong tigba, sabi ko. Migo, ha? Yeah, may kasunti ka. Ha? Siwa ko kasulti. Naanan ko nga mag-istorya lang sa kagalingon. Kung ako nang usap, rin sini. Tuto, paglipay, kay gawas nun ka nang magsuroy-suroy dinis palasyo. Hapay musli ang igayon. Mauna akong kagalingon, akong gipakisultihan na mauna. Paupo sa ginay mong espada lagi. Unsa man ka, eh. Kay matuslukan ang tumoy. Ang tumoy yan mo pa sa espada, matuslukan akong mata. Kalma lang ko. Siyam kayo, di mo ko dautan. Siyam kaganaan na nun. Ano ko kasuko? Nagkikisundong na tigang. Naan ni mo? Ganahan mo ko magsundaw. Ibaw, biya ka na. Tinuod ka. Oo. Ganahan kong may mong sundaw, mahal nga rin. Kung mao ka na, sunod ka na ako. Ay, salamat. Bilang kong maduslak ka na ko na. Ha? Ilang itong liwindi? Wah, mas akong likod. Ay! Oh, Magin na lang tawag di. Ay! Dagwa biyan yung sumdang luha eh. Nagbakang lang agi ay. Oops! Hindi lang ko manaway. Kay liding man ko. Sadi ay. Musunod lang ko sari. Balik na nga do sa ibabaw. Pero doon ako'y gamayng problema. Unsa man ang problema, ha? Nakitaan kong tuto nga nagsulob pagkasundaw. Nabuking na ko niya. Nawa na. Musulti na yun doon ni Kay sa imong takuban. Naglagot bitaw ko niya. Nagsamok-samok lang yun. Ayaw ka bala ka. Niya, dawata kini. Hunting? Gamita ka ng maong punyal sa pagpatay sa mga tao nga mubabag sa atong mga plano. Unsa? Mausab ka na ang imong panalipod sa imong kaugalingon. Makalakaw ka na. Ato na ko. Kinahanglang makaon na ni Kay ang saging nga may hilo. La? Nga nang gitutukan na nimong saging. Mura magod og. Mura man og plastic tan-aon ng saging. Mura plastic na. Tuod, no? Guwapa kaayos siyang pagkasaging. Maikog man sa tang mukaon na niya ay. Tanaan na lang na, Lola. Lami man ko na naingon si Almo. Ya? Gikan ni Elmo? Ola. Nagtakuban siya sa pagkasundaw. Wala lang sad na ako ubuki nga sa hari. Marunong yun ng tawhana. Diin makasagikan ining sagingan nga gwapa man kaaya. Basin sa kusina din his palasyo la. Mura nam sa tiyag sundaw din his palasyo. Mao nga makasudsod na sabsiya bisan haing dapita din Maayos ang paagihada. Kanaan na la. Magtunga ta.
Pinto nga ta. No, na. Gwapa yun yung pagkasaging nga. Awagod, Obe, ikaw ko ni unag inkib pero dili pa. Pasalo ako ni kaya. Lola, Dako-dako sa baya kong sa nimo kay gikontrahan ta ka sa una. Pero karon magpis na lang ta. nakasabot man ko nimo lagod. Nahadlok lang ka nga doon na kay kakompetensya sa pagpanambal sa atong dapit. Pero, ayaw ka bala ka la, oy. Okay rito na ako. Sige. Hipis. Be, ikay o nag-inkip sa saging, Sige. Na-inkip na. Ola. Ay! Puti, naunsaman ka! Imo mo kong gidas magan. Nalagpot na nung sa sahog ang saging. Ikaw malitudog lang, ituya ka. O sa may nakaon nimo, ang gidas magan man ko nimo. Nga amigo man unta ta. Lala, lagitagag sa ito'y ang saging. Lola, dinhi ka lang ha. Akong sundan ng itoy. Murag doon na siya ipasabot sa iyang gibuhat. Ha? Puti! Puti, balik dire! Puti! Oh, Sod. uy, hala. Sa ni kwarto ha? Ramid shop. Oh, tiluring di ay. Kadagang mga sapot sa sundaw. Pagpili o imo magamit. Huh, tinood ka ni Burak. Himuhon ko namang sundaw. Daghan kog sundaw nga namatay sa gubat. Mao nga nagkinahanglan ko usama nimo. Sige. Magpili ko ginimporme nga haong ginako. Sige. Magpaabot ko sa gawas. Nindot nida. Di na ako maglisod sa pagbantay sa mga duwindi sa muikya sila. Kisundaw naman ko. Karon, musikat na ko din Gusto mong gigumupuli sa una. Karon, sundaw na gid ko. Kani. Kani. Puti! Puti, asa man ka? Uy, ang binagsaging! Huwat ako! Puti! Salamat kami hunong ka, Puti. Gipagukod pag ko ni mo maayo da. Ang binagsaging. Dali ka gusto nga kanunan amo ang saging? Pero nga naman. Gipaak ni mo ang panit sa saging. Oh, Puti! Puti, naunsa ka! Kalit man kang mikirig! Puti! Oh, nahilo si Puti sa saging! Okay. Malangari. Niyan ako. Aminugbugat kayo na yung sapot nga imong sundaw da. Kanang sapot para sundaw ba? Aminugbugat. Di ba di ay? Ang yan ba ko malangari? Sundaw na ba kong tanawon? Lord. Uy, Kuya Juan ko, ano yung paludon ko ba na rin? Ayaw taon na. Lucky taon ko. Oo, munood ko. Ay, lagasok ko, bay. Nangutanan ako sa hay kung paludon bagi ko niya. Sige, muluhod na lang ko. Nana, mahal nga rin. Niluhod ako. Sabay sunod mong buhaton. Oy! Mahal nga rin! Putlan ko na mo suko! Puti! Puti! Nahilo ka sa saging. Kung mauna, ako na yung untang mahilo sa saging. Salamat na niya kanina Ayaw pagdool ako, Elmo. Likay, anong nahadlok man ka na ko? Dito magkaunsaon? Gusto ko ni mong hiluan. Usa? Usa ko naging panuntin mo? Nakakita ka ng itoy. Oh, Mikirig siya man siya makapak sa saging imong gihatag nako. ha? Nga nung gusto ko ni mong hiluan, Elmo. Oh, di na tinuod kay. Imposible nga ako nang mabuhat ni mo. Galata. Gawas nga galata, nakagusto sa ko ni mo. Nakagusto ka na ako. Kung maula, pati yun sa beko ni mo, kinakagusto ba ka na ako? Oh, ha?
mao nang imong buhaton sa mga babae nga imong gipang-rape. Imong nagustuhan, pero imong lugoson una nimo patyon. Mao ba ka nang imong tumong nako? Di kay. Elmo, ayoko pugsa sa paggamit sa perlas aron pasakitan ka. Di kay. Dakong sayop ang gituan nimo. Dili mahitabo nga masayop ko, Elmo. Klaro na kayo. Klaro na kayo ng ebidensya. Ang pagkamatay sa ito'y nagplano kas pagpatay na ako. Klaro kayo na. May hunting ka. Pat yun ginay ko ni mo. Pasaylo ako. Ikay. Mangayo kang pasaylo. Kay pat yun ako ni mo. Nganong dili magiging mo mapugna ng imong kaugalingon, Elmo. Nahibaw gid ka nga sa ang pagpanglugos at ang pagpatay, dili ba? Pasaylo ako. Papandi na nako ni kapugnan. Kung mauna, gusto ginay si Toto siyang pangagpas. Nga ka mausap. Gusto kong mausap. Pero ako'y mahimo. Pasaylo ako. Kailangan lang mamatay ka, ni kay. Mahal nga rin. Itaon ko putis mahal nga rin. Dili ko ikaw putlan sa Toto. Usa kini ka seremonyas nga ikaw akong gibunyagan nga mamahimong akong sundalo. Ug nasilbihan mo ako hangtod sa imong kamatayon. Sa ko di ay, bunyag din isa akong pagkasundaw, mahal nga rin. Sunod ka na ko alang sa imong panumpa. Uy, doon na sa dili panumpa din eh. Elmo, ayaw ipadayon ang dautan ni mo huna-huna na ako. Pasaylo ako ni kay. Pero kinahanglan mamatay ka. Elmo, hatagan ko ikaw higayon sa pag-atras. Di na ko maka-atras ni kay. Usa, pasaylo ako. Perlas! Pasuin siya! Silom sa Elmo! Elmo! Nigagan siya. Puti! Puti! Buhi ka! Dali! Atong sundan sa Elmo! Nasunog siya! Tabangan natin siya! Ako andam nga mubuhi sa akong dugo alang sa akong mahal nga hari. Ako anda mo buhay sa akong dugo alang sa mahal kong hari. Gikan karon hangtod sa kahangturan. Gikan karon hangtod sa kahangturan. Mamatay akong usa ka sundalo. Mamatay akong usa ka sundalo. Sige pa, Andoy. Sugnori pa nga akong kawa. At doon ako'y gustong tanawon sa umaabot. Madam, Uy, pero init na, madam. Kung mo reklamo ka, ikaw ang akong isugnod. Uy, ayaw taon, madam. Sige, ako ning atimanon ang kayo. Nahibaw ka ba? Nga kung magpaulipon ka nako, mahimo kag usa kagamhanan? Tinuod ka, madam. Bako kang mahimo sab kong gamhanan. Oh, Andoy! Mamahimo kang gamhanan. Og ikaw ang mamahimo kong tuong kamo. Uy! Ay, si Ilmo! Nagdilag! Tamoy! Tamoy ko ninyo! Nasunog ko ni si Ilmo! Tubig! Bubuis na tubig! Panyanin tayo! Nagpigitan sa kumanip! Bisutan sa kumanip! Ay, habol nga itom! Dali! Panool! Habulan ko ikaw ni ining habol nga itom! Bubui ang habol nga itom!
si Elmo din eh. Hain man ka siya paingon. Dali, puti. Mupadayon tas unahan. Puti. Nganong mihunong man ka? Pagitaon na to si Elmo. Sige na. Kinasunog siya. Tambalan ko siya. Dali na. Uban ako. Dili gid ka mo padayon sa unahan? Nga naman, puti. Oh. Puti! Puti, asa ka paingon? Ayaw pagbalik sa agi! Anong samaris, puti? Dili ba siya gusto mo padayon sa unahan? Unsa naman sa ni Bahinas Palasyo? Suok naman kaayo ni. Sundo na lang ako sa puti. Kung unsang niyang gusto. Ay, kasakit. Tabahin ko dito. Unsay nahitabo, Elmo? Nganong nasunog ka? Sinikay. Gisunog ka rin ni kay. Kamahalan usab sinikay. Anong gisunog ka man niya, ha? Unsa man na imong gibuhat niya? Ang iyang ito'y ang nakakaon sa saging. Huwag namatay ni. Nasuko sinikay ako. Ay. Usa? Nganong ang iro man ang kakaon sa saging? Wasa gumibo. Nabangi ko niyo. Sakit lagi kayo. Sakit. Ipahilo na siya si Daanay na Andoy. Tambalan ko siya. Dali, Elmo. Kasakit Puti, sa may nahitabo ni mo. Ano ang kamong padayon sa pagpagita kang Elmo, ha? Nagkinahanglan siya sa tong tabang. Gusto kang mabalik ko sa kwarto sa Rayna? O sige, kung ano mo gusto, atong bantayan ang Rayna. Ay, kuya ko'y kasakit akong kugong-kugong. Unsa man ni ay? Paita na ining tiguang na ta. Bisan nindot nga higdanan, sakit mangyapon na kong likod. Oy, bisa man eh. Sundaw. Sir, sundaw. Anong misod man ka din eh. Wa man ko isa nga nahimaw. Duda ka sa. Wah! Usa ba yun sa may ako sa? Di ni mo pinangga ang imong apo. Why? Dili ko na tinuod, oy. Bisan kung amaw tong akong apo, yabagon tong utok pinangga to na ko toto. Bisan og sa puton ko sa dagway at tong bata, pero pinangga gyapon to na ko siya. Kung tinuod nga pinangga mo siya, imo sa tabangan nga mauyab sinikay. Pero nga nung ganahan magkauyab sinikay og toto? Gusto lang. Ay, pagsupak-supak sa sundaw, ha? Kasundaw ko. Wa magkukumusopak, God, nangutan na raman. Ayaw na kuntahin sinikay. Wa man na nakukontrahe sinikay, God. Nangayon naman ganit kong pasahilo niya. Agi mo, Alcanza. Yatag to ni si mong apo. Kay, kape naman to sa libog. Soda to, di ba? Pila may kapin sa utsak ka libo? 500. Arilo? Naman ko! Amaw ka, panuway ka, totoo ako. Ay, ikap ang suot sa akong baboy! Yapag ka, ha? Ihap, alkansyan. Ihap mo! Kalmo lang. Sundaw! Sundaw, biyag ko. Sabi niya? Nabiyag mo yung espada. Unyag sundaw ka. Lola, masad ko ni mo. Bitaw. Hadlong espada. Lami ka na kayo, kulata. Gusto mo galaw? Sundaw, lagi ko. Agay! Sorry na! Nang mata ni mo! Kita niya, May pagwag ka mauliis imong pagsigig katawa, amawa ka. Wapay masod na bako kang anang utok ni mo hanggaw! Ay, kasakit. Ay, tabang. Ayaw paglangas. Gitambalan ko na ikaw. Pero dili madali ang pag-alim ni alang imong paso.
Tungod kay wa magagikan sa kasarangang kayo ang mipaso kanimo. Gikan kini sa gahom sa perlas. Ay, kung mao ka na, gamahanan na yun si Nikay, labaw pa nimo, madam. Gamahanan pagihapon ko. Puti, gusto ka nga bantayan ako ang Reyna? Sige, ikaw mahibaw. Mura lagi siya nga hinanok lang. Normal na kayong color scene. Mahal nga Reyna, niyanasab ko. Ako di si Nikay, o dili ko taga dinhi sa inyong kalibutan. Gikan ko sa mong kalibutan. O gisuyop ni dinhi sa inyong kalibutan. Oh. Uy. Ang imong bukton. May kolor na ang imong bukton. Nakabati ka sa akong gipanulti, no? Mahal nga Reyna, timaning akong pangan. Ako si Nikay. Oh. Lihok ang iyang kamot. Puti! Puti, nakabati siya ako! Mahal nga Reyna, ni ako, aron tabangan ka nga makamata. Perlas, pamata ang Reyna. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. O salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.